Pakibay. Ang Pasko. Pasko na usab karon, ang katawhan na usab malipayon, at usab nga salugon ang pagkataw sa batang balaanon. Kay karon nga panahon, ang katawhan nangandam na para pang Noche Buena sa mga pagkaon nga giandam sa lamisa aron pagasalu-saluan sa pamilya. Kaming mga kabus among Pasko lang pinobre, magmantinil lang kami biko ituslob sa kape. Bisan kami kabus apan aligre sa among Pasko nga pinobre. Apan ang Pasko walay kabus og adunahan, maghinatagay og maglipay ang tanan. Sa pagsaulog sa pagkatao sa batang balaan, kabus og adunahan adunay madawat nga pinaskuhan. Kaanindot sa Paskong sa ulaugon, sa kabalayan adunay manaygon, og ilang kantahon og awiton ang mga kantang Paskuhanon. Tuman sa Pasko, bagong tuig na usab ang sugaton. Og magampo kita sa labang makagahom, nga daghan pang Pasko nga atong sa ulugon, og magpuyo kitang malinaw.